mianhi diriya para sa kasayuran sa tanan. Wala ka mianhi diriya, wala ka nagatapok diriya aron sa pagsaulog sa kamatayon. Kundi mianhi ta diriya na nagtigom kita aron sa pagsaulog sa kinabuhi. Ay ano man na nakasulti ko ni ana tungod kay kining pulong sa Ginoo karon dili na kini para kay nanay nina. Dili na kini para kang kunawan anak-anak karon dira sa sunod kanang kahon o kanang luon. Kundi ang pulong sa Ginoo para kini kanato ng mga buhi. Kung kay bisag unsaon pa nato og syakit diriya, bisag unsaon pa nato wali og pagsaysay sa pulong sa Ginoo, si nanay dili na siya makadungog. Pero mulahan kay suon, kay aple ang imong mga dalunggan aron madunggan nimo ang pulong sa Ginoo karon ning taknaa sa kagabion. Kana kun mo ka og Biblia. Pero nagtuo ko diriya na kamo siguro tuo mo Biblia. Ano ba? Kana mo tuo Biblia? Ay atong bisahe karon ano kadto kini sa balaan ng kasulatan. Ha? Sinanay nina katong buhi pa siya saksi ang iyang mga anak o mga apo kung unsa siya ka matinud-anon diha sa Ginoo. Unsa siya ka madasigon ng mga lagad sa Ginoo. Bisan luyo sa iyang pangidaron na 80 na. Aptik gyapon siya na muadto sa balay sa Ginoo aron mga lagad sa Ginoo. Bisan og luyo sa iyang mga gipamatay siyang kalawasan, wala niya gipanumbalig ang maong mga balatian basta kay kapasidunggan niya ang buhi nga Ginoo nga iyahang gialagaran. So kita usab na mga buhi pa karon, pwede nato na sa buhaton kana kung makasabot kita sa pulong sa Ginoo. Now ang ato ang pagtuturanan sa atong mensahe ning takna karon sa kagabihon, makita sa libro sa Salmo kapitulo 39, versikulo 4, nato na sa 7. Salmo 39, versikulo 4, nato na sa 7, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, Ginoo, kahibalo ako sa akong katapusan, o sa sukod sa akong mga adlaw, kahibalo ako, o sa kahuyang ang akong kinabuhi. Tanawa, ibang diwino ang akong mga adlaw, na pipila lamang kadanaw, o ang tibuok, na akong kinabuhi, dahil walay pili sa imong pananaw. Sapagkat tinuot, ang matagtao nagbarog nga usa lamang kagininhawa. Sapagkat tinuod ang matagtao naglakaw ingon nga usa ka anino. Sapagkat tinuod ang ilang kaguliyang kawang lamang siya nagtigom ug wala mahibalo kung kinsa ang makaangkon niini. Ang Dios nga panalangin sa iyang pulong para sa inyong kasayuran. Ang libro sa Salmo kini siya sinulat o libro kini ni Haring David, ang usa ka tawo nga doon sa dughan sa Ginoo. O naguang para sa inyong kasayuran. O siya mismo iya gyud gipangayo diha sa Ginoo na pahibaluon siya kung pila na lang kaadlaw siya magpakabuhi nining kalibutan. I remember atong katong naging gabi atong diri nangutan ako, na ako yung usa ka pangutana, na kung mahibalo ka nga pila na lang ka kaadlaw o pila na lang ka mga simana ang imong kinabuhi nga nahibilin dali sa kalibutan, o kung nahibalo ka sa takna sa imong kamatayon, unsay himuon nimo sa kinabuhi nga nahibilin kanimo. Na ako'y nadungog nga nag-ingon nga akong gamiton sa pag-alagad sa Ginoo. Pero ang realidad, kita na mga tao, nagatuo kita nga dugay pa ta mamatay. Nagatuo pa kita nga murag babuhin pa ta og dugay. O kada nga pagtuo, mao'y nahimong hinungdan nganong dili ka mga lagad sa Ginoo. Kay sa imong pagtuo, dugay pa man ka mamatay. Pero si Salmista David, gipangayo niya sa Ginoo, napahibaloon siya kung kanusa siya mamatay, kanusa mo abot ang adlaw siyang kamatayon. Dapat inana atong hunahuna aron mahibalo kita natagaan nato panahon o pagpakabana ang Ginoo sa ato ang kinabuhi.
Kay kung atong tuuhan, nagdugay ta mamatay, dili magid ta mga lagad sa Ginoo. Kay dugay pa man ta mamatay. Ano bisag usaw nato og batbat sa pulong sa Ginoo. Kung ang imong hunahuna, dugay pa ka mamatay, dili magid ka mudangop sa Ginoo. O na ang realidad nato ng mga tao. Pero ning takna sa kagabion, dalahon ko kamo sa usa ka tema nga daw usa ka pangutana. Ingon Padre, where is your hope? Asa ba ang imong paglaom? Asa ba nimo gipahimutan ang imong paglaom? Na ingon Padre, una, we need to be aware of our frailty. Unsa may frailty? Kinahanglan, ingon Padre, mahibalo kita sa atuang kahuyang. Kung asa ta huyang. Ha? Ingon pa, ang atuang ibasa ganina, ingon pa ni Sandis na David, Ginoo, pahinumdumi ako sa adlaw, sa akong, sa kung pila na lang sa adlaw, ang akong kinabuhi, niining kalimutanan. Ha? Adunay, usa ka panuntihon. Panuntihon kini sa mga Hudyo, sa mga Jewish. Ingon pa sa ilang panuntihon, every man knows he will die, but no one wants to believe it. Sa Bisaya pa, sa panuntihon sa mga Hudyo, ingon pa nila na ang matang tao nahibalo na siya mamatay. Pero walay bisang usa ka tao nga mituo ani. Di ba ang kana ka malinlahon ng mga una-una? Ikaw o ako, kitang tanan na sayot na mamamatay ka sa kalibutan. Musubot ka ba sa dili? Mamatay ka. Ayaw magsalig na ikaw bata pa. Ayaw magsalig na ikaw maayong maglawas. Ayaw magsalig na wala kay dibate sa imong lawas. Imo na nang kinabuhi. Wala ka nang kinabuhi mo lungtan hangtod sa hangtod. Ang tanan so adunay katapusan. Ingon pa gani si Solomon na ang dangatan sa taong baalamon o sa taong wang-wang parehas ra. Buat sa kamatayan. Ang dagatan sa tao o sa mga hayop, animals, parihara, paingon sa kamatayan. Kung ang kanultihon sa mga Hudyo, mingon yun na ang matagtao na sayon na mamatay. Pero wala bisan usa kanila na nito, ano ba? Daghan ka na to, dili makaalagad sa Ginoo, bisan nahibalo na mamatay ta, mubiya ka ni kalimutan. Tungod sa pagtuo niya, nagdugay pa siya mamatay. Sinanay nila, grasya ang iyang kinabuhi. Kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon, si Salmista David nag-ingon mismo, nga ang Panginoon sa tao ang magpakabuhi ng kalibutan na mulungkad lang siya hangtod sa 70 ka mga katuligan. Pero kung musubra ang imong edad, ngadto sa 70 pataas, kada ka kinabuhi, gitawag ka na sa Biblia, o grasya. Sinanay ang iyang kinabuhi, o natapos ang iyang kinabuhi, sulod sa 81 ka mga katuligan. Ilalong sa grasya ang iyang kinabuhi. Kaya nakatilaw siya o 81 nga katuigan na pagkabuhi ng kalibutan. How about ikaw? Ako, kitang tanan nga naadri ka, baka abot lahaan ang pag-idalunan. Pero ang kamatuunan, bisag kung sa kapaka, bisag kung sa kanyang kadugay na magpakabuhi ng kalibutan, mamatay lang ka. Ha? Kaya balang mo 15 pinakataas na tao o edad sa tao, kung saan pinakataas sa edad sa tao, yan sa Biblia. Si Metusela, ang iyang edad niabot sa 969 ka mga katuigan. Hapit mag 1,000 years niya nagpakabuhi ng kalibutan. Kung imo basahon ang libro sa Genesis, may baluan mo na si Metusela ang pinakataas o kinabuhi o nagpakabuhi ng kalibutan. Sunod sa 969 ka mga katuigan. Si Adan, kailan mo Adan? Si Adan, Riamot, o 930 katuig. Pero, namatay niya po sila. Sinot yun dito sila, namatay niya po. Subot pa sa po, ang realidad, makamatay kang kalan. Ha? O subot ka o sa dili, madungay o sa madali, mamatay niya po kang kalan. Ingon pa ang Isaiah, sa 64 versikulo 6, we all know faith as a leaf. Kitang tanan, daw sama lang sa dahon ng malaya. Kita mo ni kahoy, ini kahuyan. Kung tanaw nimo ang pag-usbong sa dahon niya na, daw inaana ang tao sa diha nga mahibugso siya. Pero kung sa bahay ang
magkahingkod, magkadalan ang dahon, hangtod na malaos o ba, hulog na sa yuta. Inana ang tao. Doon, wabot yun ang kamatayon, di sa kung saan pa nato. Pag, at di ba ng atong lawas, wabot yun ka nato ang kamatayon. Nothing is so certain as that. Wala yun, mas sigurado pa sa kamatayon. Wala na yung mas sigurado pa sa kamatayon. Nagisbot ko last night, itong gabi sa Miyerkules, kung ako masayo, nga kung himamatad ka o luto dali ang imong tsansa aron mudaog ka is 1:4 million. Out of 4 million na mamamatad og luto, posible isa ang mudaog anak. Pero ang kamatayon 1:1. 1:1. Mamatay kayo ng tao. Bana kayo pagtuo nga dugay mo ka mamatay o dili ka mamatay, mga matay kita tanan. Maabtan ka ba sa pagbalik sa Ginoo kung maabtan ka sa kamatayon, ubiya kita ni kalibutan. Sama sa gingon kaniadto, nga daw mga dumudungog lang ta, daw mga bisita lang ta ni kalibutan. Moabot ang panahon, biyangan nato kining kalibutan, kay mga dumudungog maka ni kalibutan. Doon na ba'y nibisita niya sa imong balay, nga dihanan ni puyohan kung kasi namatay? Gawas na kung wasi kung galing mong pinuyanan. Pero usually, kasagaran, tanan ang bibisita, miduaw sa itong balay. Ato bang kuryente, ato bang mga kahigalaan, na miduaw kanato sa itong balay. Mahimong mukapi, mahimong mabahang, umanyod to niya sa imong balay. Pero manangin, gina akong wingon, na bay, pre, brad. Adto na ko, kaya ipakita na ko sa kuwang asawa, o sa kong bana, o sa kong mga anak. Ulit ako sa kong balay. Inaanatan rin sa kalibutan. Dili nga ito ang final na Pinoy-anan. Dili mga itong Pinoy-anan hangtod sa katapusan. Bumiya tao kung paulit na kung nasa ng tapayngon. Kung ikaw pulihan mo, wala kay panahon para sa Ginoo. Mupuyong ka sa kadapit. Na diin mo ang dapit sa kapintihan sa imong kalang. Pero kung ikaw, itagaan mo panahon, pagpakabana ang Ginoo sa imong kinabuhi, nga itong buhay ka sama kay nanay nila. Mupuyong usab siya sa kadapit. Sa kadapit. Mawalay katapusan. Na makikuban sa atong buhay ng Diyos. Ikaw pa, ang 1 Corinthians 15:22, sama kay Adan, namatay, kita usap Adanan, nangamatay, tungkol sa sala. That is our universal faith because of our first parents, na si Adan o si Eva. Pero, ang kamatayon, dili maoy katapusan. Ang matag usa na nahimugso nining kalibutan, pwede mabubiya nining kalibutan. Na atunay, pwede siya mabubiya nining kalibutan na mahimong madaugon kung siya maghahatag ng panahon diya sa iyang kinabuhi. Ikaduha, we need to know where our hope lies. Dapat natong mahibaluan kung asa nato gipahimutan ang atong pagtuo. Dapat nimo mahibaluan igsoon karong gabi una kung asa man nimo gipahimutan ang imong pagtuo. Ingon pa kaya, some seek security and possessions. So sa daw, adunay pipila ka mga tao ng ilahang kaluwasan, ilahang gipahimutan dira sa ilahang mga katigayunan. Dili mga lagat sa Ginoo kay adunay kwarta. Daw gipaka-Dios ang ilang mga katigayunan, daw gipaka-Dios ang daghan ng mga salapi. Na nagtuo sila, nga kung mamatay sila ni kalibutan na makatabang kanila ang ilang mahandi. Pero, may usap na tao, diya sa Biblia nga gisbutan ni Jesus Christ, diya sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 16, ngadto sa 20. Kasi ingon na, may usa at datong kaayo na tao. O kini na datong na tao, aduna sa daghan ng mga vineyards. Aduna sa lawak o kini, itawag na ito, kabalik o buliga sa mga vineyards niya. Abot sa iyang ani, kay utang ito O tuod kay dakong man ang iyang vineyards, naslagtaw sa siyang vineyards. O ingon siya, pagkadaghan sa akong abot. O wala na yung igong nakabutangan niya ini. Ingon niya, akong gubaon, ang akong kabalik, o maghimo kong dako, na kabalik, aron may igong o kabutangan sa akong mga abot. O unya, may ngun ko sa akong kagalingon, o kalag ko, paglipay.
hindi makapalit. Buhata ang tanan, napakapalipay kanino. Pero si Jesus Christ, ingon siya, oy, buwang-buwang, kung kuhaon ako ang imong kinabuhi karong gabi una, kang isa nimong ipili ang imong mga kaptanan. Hindi mapaliton. Inanak ka, dili malabong na mga Ayun, tao. hindi na makapalit. Daghan ka na mo, gitagaan na mo, bukat, o dako ka panahon, ang atong ang pagpalingkamot, sining kalibutan nga daw walang labot ang Ginoo. Dili ka kapangalakad sa Ginoo, kay bisita sa atong ang negosyo, bisita sa atong ang mga pangwarsa, bisita sa atong ang mga trabaho, gabi isang adlaw, domingo, atong utangon, kay para lang sa atong ang pagkinabuhi ng kalibutan na kining kinabuhi na, biyaan na natin kining. Wala ko nag-ingon na magtinapulan ka, kaya nag-ingon ang ulong sa Ginoo, nag-ingon ang panultihon, na ang tao tapulan, dili angay, pagkauron. Pero wala ko nag-ingon ang Biblia, nga buhaton nimo ang tanan nga paningkamot ug talikdan nimo ang Ginoo. Kaya nag-ingon ang Matthew 6:33, una pagpangita ang kingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanan ng mga butang ikadugang nimo niya kanimo. Ang sawan. Kung atong sapton, pwede man tama ning kamot. Nga atunay pagtagal sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pwede man tama ning kamot nga mangalangit ka sa Ginoo. Dili kay paningkamot ra gyud. Hinumduman nato atunay duha kadala ng pagkasubayon sa tao. Ang dalan paingon sa kalaglagan ug ang dalan paingon sa kadaugan. May duha ka dalan na gisgutan ni Jesus Christ diha sa Matthew. Adunay dalan kahalapan o daghan sa mga tao ang misubay niini o kini nga dalan paingon sa kalaglagan. Adunay dalan nga sikpit nga dalan. Nagpipila lang ang mga tao ang misubay ang dalan. Apan kini nga dalan paingon sa kadaugan. O muna ang kalibutan. Giupiran ta sa kalibutan. Gitangyagan kita sa kalibutan ug halapad na dalan. Kung atong tanaw ng atong kalibot, daghan sa mga tao misubay ang halapad na dalan. Pila makabilyon ng tao sa tibok kalibutan. Kwenta o pila lang ka tao ana ang nangalangkad gyud sa Ginoo nga tinud-anay. Ug susiha kung pila ka tao, pila ka porsyento mga tao nga wala gyud panahon sa Ginoo. Inumdumi igsuon. Dunay duha nga giandang sangputanan sa tao. Katong ingon ganina, impyerno ug langit. Pangutanan ako. Kung mamatay ka ba karong gabi una o sa maabot na bang adlaw sa langit mo ka paingon. Kisay gusto man tong impyerno. Di kita gusto man tong impyerno. Pero ang atong kinabuhi, nagasugid na kita maadto sa impyerno. Ang atong pagkinabuhi ni kalibutan na. Kung maghimong ka o maghimong ka o kini mga pagsusi, mga survey, mangutana ta sa mga balay-balay, o mangutana ta sa mga tao, na kung mamatay kayo suon, asa ka paingon, langit o impyerno, maingon din siya, nasa langit. Kung mangutana po ka, o asa may gusto ni mo atuan, hindi mamatay ka, gusto ba kang matug langit o impyerno? Ang tubagan ng tawanan, 100% gusto siya matug langit. Ang tao nga dautan, pangutan mo, kung gusto ba siya matug impyerno, dili siya gusto matug impyerno. Muna nga ang tao dili gusto matog impyerno, pero ang mga pamaagi sa pagkinabuhi, nagasulti, kaya ang dala nagisubay, kadulungin sa impyerno. Mabaintim akong giyata ka siya. Ang ilang una-una, gusto matog langit, pero ang ilang awas, o ilang mga tingin, kadulungan to sa impyerno. Inana nga Kay Jis na? inana nga itong kinaya ng mga tao. Hindi na gusto ka matog impyerno. Pero ang atong kinabuhi, pagsugid ka na to. Kung sa mga tao, ang atong kaila, napadulong ka sa impyerno. Ha? Ana, ayaw yun ipahimutang ang imong paglaong diha sa imuhang mga kabutangan. Kung dato ka man igsuon, kung aduna ka may trabaho, balansiha. Ha? Pag kinabuhi ng patas, dunay panahon sa pagpalingkamot, dunay panahon sa pagpatulog singon, dunay panahon sa pagkinabuhi. O pagpanginabuhi para mabuhi ng kalibutan. Kapag naghaipon ng tao ng panahon ang Ginoo sa kinabuhi. Samtang dili pa ulay ang tanan. Another one, yung Padrina, may place their faith in religion or church. Sa daw, daghan po ng mga tao na ilang ipahimutan ang ilang paglaong dira sa relihiyon o dira sa iglesia. Ha? Bisan kung ang gitudlo sa iya, wala na magkalibaw, o bisan ang gitudlo kaniya, out na sa Biblia.
Bahay kipakamat-an, bahay pakamatyan. Ha? Bahay usa ka istorya, bahay usa ka balay, nga nasunog. O kana nga balaya, nga nasunog. Ikaw ba, nga adunay kahigayonan na muambak anak para makaikyas ang nasunuga? Dili ba ka mo ikyas? Tungod lang sa usa ka pagtuo, nga dira ka na tao, diha ka nagmata, diha ka nakamatulog ka buot. Diha nagpalipayo ng imong kinabuhi, diha musugod ka, nga diha pud ka mamatay. Ingong padriya, daghan daw sa mga tao, ilang ipahimutang ilang paglaom, diha sa relihiyon o dira sa iglesia. Sultihan ka mo. Wala magtudlong ang Biblia na makaluwas ang relihiyon. Wala magtudlong ang Biblia na makaluwas ka ng simbahan. Eh ang simbahan, kita na mga tao. Dili ang church building. Pero doon ay mga pagtulong na ang simbahan mismo ka building, makaluwas ka niya. O doon ay mga nagtudlo na kung magpasakot ka na denomination o relihiyon, maluwas ka ng relihiyon. Pero basic asal mo bala, basaon ang Biblia. From cover to cover, wala'y gitudlo ng relihiyon o ang iglesia makaluwas. O sa'y gitudlo sa Biblia na makaluwas. Si Jesus Christ. Wala'y lain nagpakamatay ka na ito igsoon. Si pastor wala na namang pakamatay nimo. Ang Paul na ng relihiyon, wala na nagpakamatay nimo. Ang iglesia na gitawag ng building bakaha sa uban, wala na nagpakamatay para nimo. Ang nagpakamatay para dino, si Jesus Christ. Ingon, ang John 3:16, kahit ihigugma sa Diyos ang kalibutan, dili kining anyo sa yuta, dili kining kalibutan, kundi ikaw, ako, kitang tanan nila mga tao, giskutan na kalibutan. O ingon, si Jesus Christ, ay nga nagtulong sa Ginoo sa Juan 3:16, kahit ihigugma sa Diyos ang kalibutan. O tungod niya na, gihatag niya yung buktong anak na si Jesucristo, aron ang tanan, namutuwa ka niya, dili mamatay, kundi makabaton, o kinabuhing walay katapusan. Doon na ba yung reliyon itong ikitudlo? Ako, kami, nag-ikanway sa New Hope Christian Church. Ang among denomination is Southern Baptist. Doon na ba yung gibutang ito nga sa John 3:16? Nga kay gihigog pa sa Diyos ang kalibutan. O tungod niya na, ipadala niya ang Southern Baptist. Aron ang tanan na utuwa sa Southern Baptist. Anong pasakot sa Southern Baptist niya maluwas? Wala. Si Jesus Christ. Ang isugid ranga, na kung ikaw matuo kanina, dili ka mamatay, walay makapapunta, kinabuhi, walay katapusan. Ang Juan 14:6, kusingingon, ako ang dalan o ang kamatuoran, walay makanto sa amahan, kung dili pinaagi ka na ako. Kasi nagsulti na, si Jesus Christ. Wala nag-ingon dito na ang Southern Baptist ang agianan. Ang buktong agianan, walay makanto sa amahan, kung dili musulod sa Southern Baptist. Wala. Kung nagdilit na palinla sa mga magwawali o sa mga nagtudlo na ang reliyon niya o makaluwas kanino. Kaya walay lain nagpatulo sa iyang singon o sa iyang dugo, ibabaw sa cross. Walay lain gikulata, gilapdusan, gilatos. Walay lain nagipatay, ibabaw sa cross. Si Jesus Christ lang. Wala na lain pa. Walang atong agad na sakton. Nagdili, gagato, ipahimutang ang atoang paglaon diya sa reliyon o diya sa iglesia. Ang trabaho sa reliyon, bawa magsangyaw, bawa magwali sa mga balita. Ha? Trusting in religion or church is putting the cart before the house, the horse. Kasi pasabot, ang pagsalig daw sa karelihiyon, wala daw katong kabayo, bitaw, dangyang kariton, magigiunan, butang dito sa katubangan. Ha? Ulahin ang kabayo. Kita mo karwahin na aduna ang kariton, yung kabayo may gigulan, kakariton. Dapat diri ang karwahin. O ilana daw, nagasalig ka sa imong, ang imong paglawang, ipagibutang limo sa relihiyon. Ha? Di na mo. Another one, ingon pa diya, most their work in good works. Good works. Daghan ka na to, nagtuo, na maluwas ta, pinaagi sa tuwang pagkabutan, pinaagi sa itong pagkamanggihatakon, maayong batasan, maayong kinaiya, marang uban, buhatag sa mga charity, buhatag sa mga nanginahanglan. Kaya lagi, counted na atubangan sa Ginoo. Naitaw mong na istorya, ingon niya, na buutan man siya, o man siya, ginitong dautan, malangit siya. Kaya ba'y gitudlo sa Biblia? Nabisang dili, kung hatagan ng panahon, ang Ginoo, basta pinutan ka o pag minatarong, maluwas ka. Kung ginlan ka mo, o ninala ang inyong pagtuo, pakyas mo at ubagan sa Ginoo. Ano man?
ang Episo 2:8-9. By grace o pinaagi sa grasya tungod sa imong pagtuo ikaw naluwas ug dili pinaagi sa maayong binuhatan. O dili pinaagi sa binuhatan. Di mo kanan. Basta tuwag ngayon na nila, kasi makaluwas ako si Jesus Christ. Wala kong mingon ka, magpinuutan ko, magbuhat mo ayaw para maluwas mo. Akong pangutana, kaya ba niyo iminti na? Ang imong pagkabuutan, kung dili ka makasala, hangtod na mamatay ka. Haong kung mamatay ka na nakasala ka. Tumatik yung pinaglo ka, dahil ang imong gipasiyan sa imong kaluwasan, ang maayong binuhatan nimo, bisag wala ka nagtungo, Ginoo. Bisag wala ka nangalagan sa Ginoo. Ha? Tumatik yung pinaglo ka. Ano ba? Kaya dili ta perfect. O sa ingon sa pulong sa Ginoo sa Roma 3:23 nakasala ang tanan o kahilayo sa Dios. Nakasala ang tanan. Apil ko, kitang tanan nakasala o kahilayo ta sa Ginoo. That's the reason nga nung ipadala niya ang iyang bugtong anak na si Jesus Christ. Nakuha ninyo? Tungkol yung walay bisa ko sa kanato mahimong nga maayo tungkol sa atong pagkamatarong o tungkol sa atong mga maayong binuhatan at tubangan sa Ginoo. Dahil yung Biblia nagtudlo, kitang tanan nakasala. Nakapalang ka sa kaguangan sa inyong anak, inahan, nakasala na ka. Kasabot, nakuha ninyo ang punto. Kasabot mo anang inheritance seed, napanunod na sala. Sala na sa inyong kinikanan, na napanunod sa usa ka anak. Inheritance seed. Ay, baso. Kana palang daan, guilty ka na. O niya, mayroon ka, na pinaagi sa inyong mga maayong pinuhatan, malangit ka. Kung nagtungo mo, anak, ay pero ligyan ng kadungan. Okay, walay ko sa kanato, kadili makasala. Makasala dita. Kung sa may sistema niya ay, para mahimong counted ang imong maayong pinuhatan. Yaw. Kung saan sistema? Tukuhan mo ang Ginoo sa imong kinabuhi. O pag kinabuhi ka nga makapahimaya sa Ginoo. Kana ang maayong pinuhatan, counted na. Tungkol kay ikaw nagtungo sa Ginoo. Pero kung wala kay pagtungo sa Ginoo, wala kay panahon sa Ginoo, wala ka nagpangalagan sa Ginoo. Kanya nagbuhat mo maayong pinuhatan. O nagtungo ka, maluwas na ka. Pildi ang imong kalan. So dapat nastar nato. Mutungo ka sa Ginoo, mga langit ka sa Ginoo, o unya, ipakita nato ang atong kahadlok diya sa Ginoo sa atong pinaagi sa atong mga maayong binuhatan. Una ang sakto o plastar nga sistema aron mahimong counted ang imong maayong binuhatan at tubangan sa Ginoo. Dahil kung magtuo ka, nga maluwas ka, bisag wa kay pagtuo sa Ginoo. Ha? Basta kay maayo yung binuhatan, pilde jud ka. E klaro kayo ang ingon sa pulong sa Ginoo. Juan 1:12. Sa tanan nga midawat ug mituo sila giatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. Busa igsuon ko aron mahimong counted ang imong mga maayong binuhatan sa wakas si Jesucristo. Of course, tuuhi siya. Kanya i-allow siya, tubuti siya. Amupuyong niya sa imong kinabuhi. Aron masiguro nimo na kung maabot man ang kamatayon, ha? Bisag unsang rasa, ready na ka. Mamuban sa Ginoo. Ano ato sigurado?